Hello mga cute. Mayong buntag diha kaninyong tanan. Pinadyote na pangrot ka. Ito mong pasandugay pa. Katan kong bagay rin. Kabibal lang siguro na ko eh. So mga padrada ito na mga cute. Mayong buntag kaninyong tanan mga higala ko sa kanginan. Dyote na pong bugoy eh. Wadwad na pod. Mahal kita. Diba? Ay mong kalimot og live follow sa tuwang munting channel mga kita Rod King TV. Wah! Sige kita balik-balik ani gahe pamagid mo ano gahe umdugay mo. Ano pag ginahe? Pag inumok no. Wah! Ha, nindot panahon ro mga kita no. Pero simit bugnaw lang yapon. Hindi rin tagsayaw kaya para makauli po tagsayaw. Puslan maning kinabuhian eh. Puslan mang tumulo may pangumulan. Wah! Diba? Sa mga panada ato da market. Maayo ka? Taboking ay paglangan. Pistol na rin. Wah. Tabok na tabok. Oh yeah. Dyote na pangrot ka. Ita. Ita lang tabaho ah. Ito pangitag sapian yung market ba. Iya itu. Ini langking kayak murag singidan magad. Amping mo kanoy dia magid no. Ay mo kalimot no, bye-bye kita ni. So hanggang dito lang mga cute. Bye-bye. Ingat ya dyan.